Kung mo, di mo nakakaon, naunsan mo. Naman ay tai. Na naghilo. Di ang silingan. Sa balay sa consistir. Labog. Labog na yun. Uy, dala ay. Ay, dala. Lutaw. Sila og Ay, kasa. lutaw man kuya. Hindi. Ay, buhay pa din yung. Sa dagat. Dati gabi. Murag lang gang naglupad ng kahoy. Nagatpat ni siya. How many years ni siya? 20, 30 years. Murag lang gang naglupad. Oh, diba? Oh, look at this. Oh, diba? Siya lang sa inyong pananaon. Mga was. Baby.